Sa mga 3 years old pa baba, kay nahigit kayo sila una-una, no? Kaya gawin sa taas usahay, tungkol kay na ay mga 3 years old pa baba. Wala, pwede sila taga-agrong puhon kung ang Diyos, no? Magbuot nga taga-antag gurong puhon. Wala, lahat po nga ng mga bata, nga nakalagpog ng 4 patakas, lahat po ng 3 pa baba. Or nga, tanang ginikanan, no? Makakonsentrate sa pagpaminaw sa bulog sa Ginoo. Kung karoon na iso, nato pa sa pagpaminaw, ang damay ng mga kasing-kasing sa pagpaminaw sa bulog sa Ginoo. Ngatag sa atong host pastor, si Pastor Joe. Atong palakpakan ng iso. Hallelujah. Diyos na ayo. Kanang panahon. Bigay patapag, salamat sa Ginoo kay nakaka. Praise God. Hallelujah. Sinawag ko din sunan, kaya itong sipahan, ako tipag sa balay dito. Galis tao mga yan, musimpang mga anay, mga katalagman, mga kalamitan, mga tabor sa atuang lugar ng sunan. Ito iksuhan nga, paminaw ang iksuhan ang mga pakita ko karon. Hindi ng mga tao nakagamtang ng kalamitan. Wala lang sampit dito ko yun. Amen? Nag-sampit iso, Lord, tabang na Lord. No? Pero, kung tiyan itong naigsunan, ang nasulat sa Proverbio Kapitulo 1, nga kung maabot igsunan ng nanang kalamitan, pag wala sila sa Ginoo, katawaan na sila sa Diyos. Katawaan sila sa Ginoo ng isunan, kaya hindi sila maminaw sa kapangimangno at ang pulong sa Diyos. Nikabot sa katalagpan, isa pag makayos sa tabang kung katawa lang ang Diyos sa kanila. Nga naman, sa panahon ng Exod, walang katalagman, walang pa yung mga kalabidad. Kaya nakadupog sila sa pulong sa Diyos. Ilahang itsapuera ang pulong sa Diyos. Muna kartak na ang Exodan mo katapat, ayaw yun, ipadaplin ang pulong sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Salamat sa Ginoo, kung kay kining kung mga trahedya, kalamitan, pagkatalagman, ako kayo nakapabukaw sa mga taong tulog, pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. May nakapabukaw sa mga taong igsuon na naligtas sa Ginoo. Wala na diha sa kubangan sa presensya sa Diyos. Wala na pagtagal sa Ginoo ang igsuonan, kay karaghanan ko ng igsuonan, ang mga taong igsuon, wala nagay panahon ng musipa mong alagad dahil sa pagkakas ng Diyos. Imo katapat, salamat kami hatag ang panahon sa Ginoo. Salamat kami hatag ang panahon sa Ginoo. Nila sa Ginoo. Praise God. Tamagdangan, kanta-kanta kung may sunan, pero kaya nga oras, gatuyok man, wala man gadagan, no? Hallelujah. Praise God. So kung na kami Biblia may sunan, atong aglihan, atong Bible, ya, sa unang Pedro 1, Kapitulo 1, versikulo 17, salamat sa Diyos kay nakasibadir John, buhol. Salamat sa Ginoo natin mga bisita, si Kinit, Igsoon ni Angeli, no? Welcome Nit, no? Kunit, simbata ugma. Simbata karuni ko sa sige pastor, simba ko. Yan, response siya sa invitation ng Igsoon, no? Igsoon sa Nailin, welcome kayo. Nasa likod, Igsoon sa Nailin, no? Welcome kayo, Ter. Alam mo, mas pangalan, di ba? Si Roslyn, welcome kayo, Sister Roslyn. Sister Ruina, no? Salamat sa Ginoo kay atong nakauban karon sa pag-ahalan sa Diyos. Yeah? Wala pa yung mga bisita rin, si Sister Annalyn, no? Sa katapot na Juan. Hallelujah. Welcome kayo. Ha? Ikagaw. Salamat. Napo ng tinigitawag nga, saan eh? Yansi. O yan, Kinard, Exodan. Asman si Kinard. Si Kinard. Kinard, iba lagi ng tirun-onan, ha? Ay lagi ka lang bang hap-hap, pero sana sila. Hallelujah. Kaya aron nga, wapo ang dagan sa inyong pamilya. Uban sa pagpangalaga sa buhay ng Diyos. Amen? Aking katapat si Madiroy. No? Isa ni Madiroy, muhang kauban sa trabaho, Brad. Welcome kayo sa muhang church. Tanaw ni mo mura mag-isibahan ni mura niya siya ka ng tawag garahian sa mga mga daan, mga sakyanan ba? Amen? Hallelujah. Pero ang among kasing-kasing igsunan, gihimong indot sa Diyos, gihimong guwapos, Ginoo, i-welcome ang mga tao igsunan nga puot yun mo interesado nga musimba mo alagad sa tubuhin ng Diyos. Amen? Ang Diyos wala maglantaw sa usa ka simbahan.
Wala sa maglantaw igsoon sa area o lugar ilang simbata. Ang gilantaw sa Dios imo katapat ang imong kasing-kasing. Kaya mga tao may sumunod, nagsimpa sa dako, iklog kay simbahan, kompleto ka mga instrumento, aircon ang simbahan, pero wala niya ilang kasing-kasing. Their heart is absent. No? Ang ilang kasing-kasing absent, nagsuhunan ang nahon absent na ang ilang present, ilang lawas, pero wala niya ilang nahonan kasing-kasing. Nga naman, ilang nahonan, iso na bilin sa malay, no? Naas na mga, sana, nung nahonan nato, may suhunan, kumusta na ka ang akong bulag, itakluban ko, mas di ko ang sa iring, kumusta ako kiro dito, kumusta ako kirim dito, kumusta ako mga babuyan dito, kumusta ako pinunsa. Daghan, makisuhan ko na ganun ba, wala diha ang ilang hunahon ng kasing-kasing sa pagsimba sa Diyos. Ako to sa Ginoo may sunan, nakinahanglan kaning atong kinabuhi, ibuok nato kasing-kasing unahon na, diha kay nakasentro sa pagdaig pagsimba sa Diyos. Amen? Because God said, sa iyang the greatest commandment kay sunan, love your God with all your heart, with all your strength, with all your soul, with all your mind. Amen? Ay makatapat tibuok. Dili igsuon hap-hap lang. Dili igsuon 1/3, 1/4 lang. Di pangita sa Dios, tibuok yun. Maot igsuon ang imong tanaw, imong kinabuhi pag naikulang, di ba? Maot, pag usa kay mata, kulang usay mata, usay tanawa na imong katapat, kung usa kay mata anak, kulang siya. Maong kita naon, bakit may sunan? Gusto rin nalungkan, bakit kayo? No? Kanang akong ugangan ng sunan, na kulang na tayo, bakit kita naon? Si Papa Edi, no? Kukul mo na yung tayo, kulang siya. Kanya, kung muswil mo, kung trabaho kayo sa kanya, swildo na, kulang yung swildo, si Patiyon mo. Ha? Magbuon ka, may sunan, nga na ang Diyos, yung katapat, gusto niya, tibuok. Pili gusto ang Diyos, kulang, gusto niya, tibuok, may sunan. With all your heart. Amen? Alalo yung katapat, kaligtis ang tanan. Kaligtis ang isuon, kung ito mga utang, kaligtis ang ito, wala na mayag, kaligtis ang ito. At ang iprokos ito kasakasing hunahuna, aron isuon, kayo ng Diyos ang kasipag kita karong alawa. Kaya nila talaga at tugmol, isuon ang kapalit. Ang uman, isa na tugmol, ang kabubugnaw lang, wala isa na kabitbit ang ulit. Tama? Yes. Yan, sa pagsipag, inahala mo ulit tayo isuon na, ano bang takbo kita isuon sa presensya sa Diyos? Takbo kita sa bulog, sila kasabot kita may sunan. Kaya hindi mahimong useless itong pag-alaga at pagsimba karong orasa. Gumuulit tagwang tayo kala, pero pagkagabutang tubig isuon sa usa ka agripo, sa usa ka isuon ka bomba, nga busog na ito ang banting, puro ka ito, pero ulit na ito, busog. Huwag kita'y nadamay sunan. Muna isuon yung katapat, pamatik pagayo. Kaya ang tawang pamatik pagayo isuon sa abilidad nga maalamon ng tao. 1 Peter chapter 1 verse 17. Wala na pang sulat isuon sa laptop, kaya pwede kayong kapuya ng isunan. Hallelujah. Unang Pedro, Kapitulo 17. Ingon isuon si Apostol Pedro, kagigamhan sa balaan ng Espiritu Santo. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Diyos na walay ipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao, sumala sa ilang binuhatan, tahura ngayon ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Sa daw? Ako gusto mong pagbasa. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Diyos, amahan na gid, mga amahan na mo kalangit nun. Dahil sa gitawag nga amahan, kay amahan nato sa kalangit nun, dili tanon pagsunan. Kung gitawag ninyo ang amahan na Diyos, nga walay ipalabi sa iyang paghukom, pag isa ipalabi pagsunan. Sa tanang mga tao, sumala silang binuhatan, tahura ngayon ninyo siya sa tibuok ninyong kasing-kasing. Amen? Pag-amputa, amahan na mo kalangit nun, ikaw ang Diyos na nahibalo sa tanang mga binuhatan. Lord, nalipay ka o Diyos sa among panagtigog, sa among ihimo ni ngalapit. Saksi ka sa among kasing-kasing kung sa'y sunod o sa among nahunang kung sa'y anaa o Diyos. Lord, karoon mga oras ang imong ubus nga sulugumon, ang ubus ni mga tipamakbat, mo'y nag-deliver sa mga pulong, mga mensahe. Ang mensahe o Diyos ng pulong ng mulungtad sa ulit katapusan. Lord, ang imong balang Espiritu Santo ang ihangyo nga mo'y musapaw sa tingog sinumubos nga alagad. Nagampaw ko o Diyos nga matagkasing-kasing karong orasa in the name of Jesus of Nazareth. Imong aplihan pagdato sa mabutan tanang kasing aspito silang kinabuhi. Mga uplift in the name of Jesus. Masakta nila Ginoo alam ng mga pulong, pinaagi sa pagsabot nila sa mga pulong.
mulapat, mulalog, Ginoo dagko, Ginoo Dios. Ano lang ilang relasyon, ilang gugma, ilang pagtuo, ilang pagsalit diha kanimo. Ug mahimo silang mabungahon ni mga katawhan nga nangalagad sa imong pangalan ni kadapit. And bless kita na Dios, tampuni kami sa mga habiling nga sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa akong Biblia ng Exodus, ASB version, ingon sa dali, ang Dios walay pinalami. Nagahukom siya sa tanan nga tao sumala sa ilang binuhatan. Busa, kung itawag ninyo siya na amahan, diha sa inyong mga pag-ampo, tahuran ninyo siya, samtang ani apa kamo ni ining kalimutan. So, atong tema ng Exodus, nagaingon, samtang ani apa kita ni ining kalimutan, tahuron natong siya. Amen? Hello? Ako gusto na itong tema. Samtang ani apa kita ni ining kalimutan, tahuron natong siya. Kung iso nagpagtahon ng Exodus, ang mga bataan karon lahi lagi Exodus kaniadto, amen? Mga bataan karon lahi yung bataan kaniadto. Kaya kung maagian ng tigulang, yung sila may gabi iyo, may gabi iya, amen? Hallelujah, hindi kulit, mag-isungon, mag-muhapi, pero karon lahi na karon. Hindi katasan imo ang mga tiguang, may mga ay, wait, pagkagay, hindi na pag-uwi na mag-api. Wala na yung batasan ng mga bataan karon ng Exodus. Walang sa pagtahong ng Exodus. Hallelujah. So atong tema karon ng Exodus, samtang ani apa kita ni kalibutan, tahuro nato siya. Katapat samtang buhi pa ka na. Inasamtang nagginhawa pa ka. Inasamtang nagpitik pa na imong puso. Inasamtang nagpitik pa na imong kasing-kasing. Inatahura ang Ginoo. Amen. Hallelujah. So, unsay makita sa tao, kaya ako mahuman kung sa natong oras, alas 11:20. So, unsay makita sa tao nga adunay dakong pagtahon sa Dios, hindi ka may pagtahon kay sunod, takot kay pagtahon kay sunod. Hallelujah. So, unsay makita sa tao nga nakatahon sa Dios? Number 1 kay sunod. Siyempre, ang naman, musimba, katapat musimba. Amen? Simba kita siya pagkunan. Ato timanan pagkunan nga, hindi kita kabalo mo himong adlaw. Hindi kita kabalo mo pasubang, pasalong sa adlaw. Ang kita iksuon na makapasubang, makapasalong sa adlaw. Hindi kita kabalo mo himong Lunes. Hindi kita kabalo mo himong Martes. Hindi kita kabalo iksuon mo himong Merkulis. Hindi kita kabalo mo himong Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Pero bisan ang tao, di na mahibalo mo himong adlaw. Pero matinga ka, ang atalang adlaw yan. Amen? Matinga ka iksun, ang tanang panahon, dihatag na sila ng mga adlaw. Wala sa time sa Diyos, kung may naghimo sa Lunes, sa Martes, Merkulis, Biyernes, Huwebes, Sabado, Domingo, ilang tanang adlaw, wala sa panahon. Nga ilang hatagan ng panahon, ang Diyos, may naghimo ng mga adlaw, may nagpasubang, napasalom sa adlaw, may nagpalako sa dagat, may nagpataong, napahubas sa dagat, may nagpatubo sa mga talong, wala sa lifetime yung usipas Ginoo. Ay makatapat salamat sa Diyos na kay tayo. Amen? Kasi ka ba lang himong oras na rin? Wala, ito sa nila siguro, hindi ka ba lang himong ba? Hindi ba dapat wala himong, sasama rin mo na una. So, saan na ito, himo-himo, nahuna ba? At daw gabi ito, nahuna na, may ako, wakit ka himo iso. Munang timaihan sa tao, nagkatawad sa Diyos, musimpas Ginoo. Amen? Ang Salmo 14, versikulo 2, kaniingon. Tanaw ang sinibuhan sa Diyos, ha? Kung saan ay kinahimog sa Diyos, saan ay kinabuhitan ni kalibutan? Ala, ato gabi trabaho, adlaw, Lunes, Biyernes, nag-usa ang Diyos. Kung saan ay siya, saan ay kinabuhitan sa kalibutan? Tanaw na ito ni Salmo 14, versikulo 2. Ang iyang gihimo o ni nagsunan. Hallelujah. Gikan sa langit, nagtanaw ang Ginoo sa katawhan. Amen? So, may presyon sa mga tao. Amen? Aron pagsusi. Kailan mo ang word pagsusi? Research. Amen? Nag-search ang Diyos, nagpakita ang Diyos, nag-susi kung may tao. Ipatapat tao ka, dili.
o mananap. E usa kung naabay tao nga maalamon nga nagasimba kaniya. Amen? Ano sa nakalantaw sa yutak naabay tao nagsimba sa Dios. Muna kinalantaw igsuon mo na maabot ang katalakman igsuon sa atong nasod, sa atong lugar, sa atong syudad, sa atong barangay, ano man. Nagtanong ang Dios nga ang tao, ang tanang panahon, wala na'y panahon sa Dios. Iyan na sa tao. Pag-ingon sa Diyos, ngayon ang Diyos. Ngayon ang Diyos. Nawa ang sa Diyos. Uyog ko nila kaya uyog kayo ng yuta. Gamay na titik sa tingin sa Ginoo. Ang mga tao ay sunod mula nagmamatay sa kahadlok. Amen? Dibati na igsuon nga naay pulkan buto. Kaya nag-pray ko. Suon, kabaluasan ng pulkan buto may suon na. Grabe katalagman, kung naay propesya, igsuon na nag-propesy. Dibati ko lang kung saan yung mag-ampo, igsuon na, kung naay Holy Spirit, ingon, wali yung katawhan ng magandang ship. Amen? Magandang kita igsuon. Kaya once kung abot ang katalagman, di mapuslan, di mo mahandik. Hello? Di ka pusa yung propiedad. Kung may tao nagsuunan dito, nag-comment sa nag-post sa Facebook, ikon siya, 12 years kung iipon na ako sa abroad, wapo na kong balay, sinipon sa kanan, kausalang, segundo lang sa linog, hurot niyang balay, pati sa kanan lata. 12 years niya iipon sa abroad. Usa ka linog, hubak na lang siya nga makadismaya ng kinabuhian niya. Hallelujah. Kaya ang Biblia kay sun ayaw ka mo pagtigo mo pahantik alang sa kagaling sa yuta ay kuton sa anay kuton sa kaya ug kawaton sa kawatan. Amen. Kinahanglan mo hatag time sa Dios. Kay kung asa ganing ang imong kasingkas abahandik tuan dito imong kasingkas. Amen. Nabasa natin sa Matthew chapter 6 verse 21. Kinahanglan tag mag-kuan mo hatag busik bagitas Ginoo. Hallelujah. Wani mata sulit sako rin. Hallelujah. Ngayon sa dali, now, tanawa niyo ang TV. Versikulo ni Iso, ni Isulti ni Jesus. Hayhain gani ang inyong bahandik. Yung katapat, asin mo bahandik. Tuang sabdik to ang inyong nagkamatingala sa tao asa siya usimbang bilik. Ay asa ganyan iyang bahandik, to alito ang iyang heart. Pero ang imong bahandik to sa langit, buhatag kag time nga musimpas kino. Amen. Ito pala ang Diyos. Pag ang imong bahandik to sa langit, buhatag kag time sila. Wala magpasabot na nita manegosyo, wala magpasabot na nita manginabuhi, hindi na taigsoon mangita. Naghatag ang Diyos ng welding, ang inahalat na musimpas sa Ginoo, buhatag kag time, hindi kita kabalo mo Ginoo time. Mga tao, di ko may yung nasipa-sipa po pag may time, di ko may yung nanak. Buhatag itag time, amen? Halimbawa, wala kay time. Bandado na ka. Mabot ang panahon, igsoon, na di na nakasunti mo anak. So, na ba di ko sabot? Kapay tayo, sige daw, ang panahon. Mabot ang time, igsoon na mag-isot na taglakaw, nag-wheelchair na ka. Kung saan ba yung maghatag time? Kung nagsang ng mayo, naglawas sa igsuonan, ayaw usiki ang imong kinabuhi, ayaw usiki mong panahon, amen? Ayaw usiki ang oras, ayaw usiki ang kahalat, kahibalo ang imong kusog, samtang may panahon ta, atong simbahan ng Diyos, amen? Second Chronicles, chapter 30, verse 8 to 9. Second Chronicles chapter 30 verse 8 to 9. Yan ang panahon na igsuon ng mga Israelite nagpalayo sa Ginoo. Kalisod sila, para sila makamon, mga anak ipagyaw na nila. No? Kunya, sa panahon na magira sila, maginabuhi, hindi sila walang puspik, hindi sila primiting, ano man. Wala na sila kasimpas Ginoo, wala sila kahalan sa Diyos. Ingon na rin na igsuonan. Sa ikaduhang Chronicles, kapitulo 38, ingon igsuon si Moses, natagat sa Diyos ang tulong. Ayaw pa mo pagpasubilon sama sa inyong katigulangan. Amen?
Sa ubat na version, ayaw niya pagkahiyan yung kasing-kasing, sama siyang lulog-lula kaniadto. Ang atong lulog-lula kaniadto, wala din sila yung Ginoo. Daghan silang patuo-tuo. Amen? Ingo siya, ayaw ka mong pagpasumilon sama sa inyong katigulangan. Hinoon, itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo. O pangadto kamo sa inyong templo simbahan mana nga gibalaan ni hangtod sa kahanturan o simbaha ang Ginoo inyong Dios ang mawagtang ang dako tayo diyan. Masuko ang Dios pag may kabuhatang panahon sa Ginoo. Amen? Di ba kala mawagtang masuko? Grabe suko ang Dios sa atong panahon. Hallelujah. Ang mawagtang ang iyang masuko. Hindi ang hata sa Diyos na igsuunan nga pagkadto kamo sa inyong templo. Hallelujah. Nga gibalaan ni hangtod sa kahanturan o simbaha ang Ginoo inyong Dios aron mawagtang mawala ang dako. Di ba kanang dako kaayo niyang masuko? Hello? Dako kaayo niyang masuko kaniya. Suko ang Diyos na igsuunan sa mga lugar karon kadalagkan sunog, patay, mga linog na igsuunan, kagutom, bagulang igsuunan itabong karon sa hungkog. Hungkog ba to? Hungkog ba to? Nga kusog kay hangin ang taon, lupat ko sa kusog. Lagpot, igsuunan ka lang yung mga ari-aran, hungkog, kangpo na lang yung mga kay ka naman, ipatanaan sa list kong kusog kay hangin. Grabe mapahitabo kung sa nason, kung mag-research pa yung pakitabo sa nason. Nakamaot kayo may sunan sa sakop ang Diyos. Ay ka naman, ang gihimo sa Diyos nga, ang gihimo sa tao nga, Diyos, trabaho. Isa pa, gihimo nila isuon ang aglampunon. Amen? Sinoon? Isa ko kusin pa rin pastor kayo, malapas ako. Ang imong Diyos sana aglampunon. Hello? Isa ko kusin pa pastor kayo, hindi dagat pastor niya. Mura bang isa katuig na ako kayong dagat? Bili ka ba ng katulig ng kanyang dagat? Ikampiyo na hindi mo yung ang presenta sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Aram undang iyang kasukog. So lang sa Levi. Kaya kung mubalik ka mo sa Ginoo, ang inyong kaigsuunan o mga anak kaluian sa mga nagbihag kanila. Ato mga anak, ibihag sa kalisod, ibihag igsuon sa mga kalisdanan, kasulanan, kapangyasan. Kaya nabihag sila igsuon sa kapobrehon, kawalan-on, ang sakit, balatian, ang katulong, ginabihag sila igsuonan. Kung pamalikod sila ng inyong taak kay mahigumbaon o paluloy ng Ginoo ang inyong Diyos, o dili kayo siya makaakong pagsalikway kaninyo kung mubalik ka mo kaniya. Amen? Pag mubalik ka sa Ginoo, dito sa makahimo sa pagsalikway. So palayo ka sa Diyos, ay inyuhan na sa tanas, imuhan na. Hindi ka mo sa talagpan, huwag kilabutan na, imuhan na. Salikway ka sa Ginoo ang igsuonan. Ikaduha, kung sa'yo makita sa tao nga doon ay pagtahod sa Diyos, nagkatahod sa Diyos. Ikaduha, naglikay sa sala, bisan walay naglantaw o namatid kaniya. Amen? Yes. Inaam ko yung makisuhan ng karoon nga, tagong-tagong ba? Wala na si Pastor, si Pastor. Amen? Pero, mahadlok sa Pastor, mahadlok sa Ginoo. Amen? Isa na ko kayo kahadlukan nga. Isa ka huyo paring ba't ko? Pero, ikaduha naglikay sa sala, bisan walay naglantaw kanimo, bisan walay namati kanimo. Amen? Yung patang likay sa sala, magtapat likay ang sala. Pastor, di mo gito makalikay sa sala, Pastor, hey, bot-bot. Posible ka kalikay sa sala. Example, usa ka na ko, igsoon na damtra, sala, nagpaingon si Juan. Usa ka sa ka? Malikay ka. Teka na ingon, sige, damtra, Mexico. Malikay ka, amen? Ingon, ana, igsoon, likay ka sa sala, kung nagkatahong ka sa Ginoo. Hello? Eh, pasakti ba nga magligsan ka sa sala? Ingon ang Bible, ang bayan sa pagkasala, kamatayon. Pag maligsan ka sa sala, igsoon, matapat, patay yun ka. Mapatay, igsoon, ay mga pagigugpas yun.
Hallelujah. So kung sa klase nga mga sala, dakotang pangunahuna, ikatapat usahay, dakotang ka pangunahuna. Amen? Yes! Usahay, negatibo ta pangunahuna. Sala na siya, buburihan ko lang. Gusto ka, ayaw ko, bakit ko sala din na siya. Ngayon, so walang Diyos. Uy, nagtatakal, ang lingon, magkandisod. Hello? Yung matapat, hindi kandisod. Yung makatapat, ang orang bakbak, malipal sa disod. Amen? Anak ka sa Diyos. Hindi ko nakamahan ka. Pinamakasundian, anak, takanuwas, anak, takanuwas, may iwan makagmisyon po, puri. Walang yung lisyon, kasi kayo pakit, kayo ba? Ha? Dakotang pangunahuna, may suunan, sala na siya. Amen? Ayun po, nahuna na nag-biscuit ka. Anak ka sa Diyos. In ang Roma 12:2. Hindi nga itong nahuna, ito ganyan pa-usap sa Ginoo. Amen? Kaya pag-usap ka mo nahuna, o gina, imo reaksyon, o gina pag ginamuhi. Pag-usap mo nahuna, ginahanan ba rin yung gina itong nahuna, mausap, gina itong nahuna. Hallelujah. In its own, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Kasi patasan sa panahon. Maot na kayo din sunan, patasan sa panahon ng mga tao, grabe na, wala din panahon sa Diyos. Ipabago hinuon sa Diyos inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong pahunahuna. Amen? Yes! Kung nahuna ng sunan, ang masaya ninyo ang kabubuton sa Diyos. Di nakabaluig sa will ka, kung di mausaw ka itong nahuna. Unsay maayo, unsay higpit, o makapahimuot kaniya. Nakapat ka na yung utok, kinahalang kita mausap. Hello? Kinahalang kinahalang mausap. Namingon ka, isulat Kristus ka iba. Ikaw nagsudya ng kailang mausap mo na una. Hallelujah. Praise God. 1 Peter chapter 4 verse 7. Ang tanailan sa tao nagkatawad sa Diyos, naglikay din sa dili maayong pinuhatan. Unang Pedro 4:7 na ganyan. Buol na ang katapusan sa tanang butang. Sa daw? Buol na kayo katapusan ng sunan. Busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampun kamo. Amen? Kaya pag kita kabantay sa itong kaugalingon, sulit na mapunan o mapunan ang gusto sa itong kaugalingon, di kita kaampo. Letter B, kung sa'yo mga klaseng sala ni, dakotang sinutian, matapat ka, utang pinulungan. Dakotang pinulungan ba? Pagti naghana igsoong, nag-away, naglalis, nagbulag, nagpinadyanay, nagsinupagay, nagkinabrasay, nagsala lang imuhang tungkol sa diri mapungan na bakba, matapat ang imong bakba. Mahal mapungan, hindi na tutok. Hello? Yes, ang atong doktor sinuntihan usay masilo atong igsuon, ginamusimba, maluya tungkol sa atong pinulungan, dali dato mapungan. Hallelujah. Ingon ang Mateo 12:33. Mateo 12:33 kata sa Patay City. 12:33. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan, patapat. Kinahanglan walay sakit. Aron na bunga kinig maayong bunga. Pag magtanong ka og liso pa lang, pagka nang liso din kitanong. Pag naanay dikil, naanay sakit, inigtumuan ang hindi na mabunga, masakit ito kinabunga na. Kung ang punuan masakiton, ang bunga ni ini walay pulos. Tinoon? Kay ang punuan manila sa iyang bunga. Hello? Kung mayroon kayo suon, ay, nga namin niya ang santol, muna niya punuan. Kung walay bunga, may kayo, saan ay putasan, yan ang yung mailahan na ay bunga. Tinoon? Kaya naghan kayo malagsama ng punuan, pero lahing bunga. Kumingon ka ba, tinukay gini ka ng apple gini. Hindi, pag bunga na kayo, hindi mo sito, hindi.
Mailhan imong punuan sa bunga. Ingon sa sa 34, mga pitin, kung saan man inyong pagsulting mga maayong butang, kadautan man kamo. Kay kung sa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mausap ang isulti sa bata. Hello? Pag ang imong kasing-kasing suon puno sa kasuko, puno sa pagdumot, puno sa kayubos, ang mugula ang nakapuno, way ayo, matapos way ayo. Tinood ang pulong sa Diyos. Amen? Tatatay 5. Ang maayong tao magsulting maayong gikan sa mga maayong butang na naa sa kasing-kasing. Ang tao dautan magsulting dautan gikan sa mga butang na dautan nga ang naa sa iyang kasing-kasing. Huwag di makalikawas ng bersikulo. Pag ang imong kasing-kasing puno sa pulong sa Diyos, ang magula anak na igsuunan mga maayong butang ay ang pulong sa Diyos maayong man. Amen? Pero puno sa kasugo, pagdumot, ay pagpasaylo sa isikataw, ang magula anak, makiautan. Hallelujah! Daot ang magula anak na igsuunan o resulta ka nagsala. Hello? Magdaot ang imong hinabos. Nag-iingon igsuon sa Salmo. Salmo 37 ba? Wala pa na sulat rin. Versikulo 11 sulat. Salmo 37, versikulo 11. Ibig sa dali, tanawa niyo ang TV. Ayaw kasuko o ayaw kaligudgod. Ayaw pagsubo, tay ka na, magkakot tay ka. Muna nagkakal ay masakiton, may sunod na tao, ano man, sige lang kasuko. Hello? Iba ng Bible, madaot ka. Madaot ay mukutok, madaot ay pagbati, apiktado ang tibok lawas. Amen? Kaya ka na, espiritu ka sa kasuko, o espiritu sa kaligod-god, pagsuko, di na gikan sa Diyos, gikan na sa Satanas. Hello? Kinahanglan puno sa gugma o kasing-kasing. Episo 5:4. Mga utang sinuntihan ng suon na di maayo. Masala, nga pulo na di maayo, maot hugaw nga mga pinulungan. Episo 5:4. Ayaw ka mong pagapit sa mga pulong nga malaway. Binuang o mahugaw tiaw. Angay hinuon ka mong magpasalamat sa Diyos. Amen? Ayaw mo pagapit ng suon, pagapit sa mga pulong nga malaway, mga binuang o mahugaw tiaw, na tiaw-tiaw dito mahugaw. Dito mo gamit anak ng suunan kay masubo ang Holy Spirit. Ikatulo ng suon, nagli kay sa salak, sa walay naglantaw, naminaw kaniyo. Sa klaseng salak ni, mga dakutan at mga binuhatan. Hallelujah. Sa 5 lang, kapati sa 5. Ano sa city? Timani kini, walay tao nga sa lawayon, law ay uhakog. Kay ang kahakog ay usa ka paagi sa pagsimba Dios-Dios. Nga makaapit sa giharian ni Kristo ug sa Dios. Amen. Ayaw ka mo pailan, patuntok ang bisan kinsa, pinaagi sa mga pulo nga binuang kay tungod niini, mahiagom sa kapumot sa Dios ang musupin kaniya. Busa, likay gayon ninyo kining mga tawhana. Amen? Na mga tao bitaw yung suwag, kapasto si Pakpa, dili maayo ang pinulungan, ato silang likayan. O dili ato silang tudluan. Daotang pinuhatan ay suunan. Hallelujah. Letter T, yung matapat, daotang pagbati. Usay magiging maayo itong pagbati ng suunan. Sa mga kay City, 1 ato sa 2. Hindi pagbati, bitaw, kasi makipupusta. Amen? Di ta kabalo ko pasaylo sa uban. Ngunya, tamang na kita itong kawan dyan, basta buhay pa rin kawan dyan, sige tak ka pasaylo mo. Hallelujah. Ikot isuon ang Tatay City 1 at sa 2. Ang datang pagbati ba? Ayaw kalagot. Amen? Ang pabati kasi maglagot ba? Ayaw kalagot tungod sa mga tao na utak. Kung ayaw kasina sa mga nagbuhat o kasaypanan. Sa Diyos? Kay malaos sila. Sa daw? Sama sa balili kung balaya sila sama sa mga tanong. Di kay ta maglagot ba sa mga muna may tawag suon suko ang Diyos sa atong nasod.
Nga naman kay ang mga tao igsoon daotan kay pinulungan sa atong presidente, sa atong igsoon nga paay sa mga tao. Naglagot gid sila igsoon. Atong nasa patama ito naglagot ka. Lagot ito presidente ba? Atras lang sa ulo. Ayaw kalagot. Amen? Sa mga tao daotan yung buhat, ayaw kalagot. Kaya si Juan pumakot, kaya naman namin kayo sa buhat. At wala, panahon ko na ba? Dili ko na ang Kristohanon. Amen? Hindi ko ganyan Biblia, love your enemy. Hello? Pag-ampot ng gita ng sunan. Ayaw git kalagot, igsuon, makatapat. Biyahin ang kalagot. Kaya kung naapay kalagot, paglubot at pasaylo, balik sa Diyos, sigurado, bilit yun ka. Dito ka paingon sa imperno, grabe yung kainin. God is love. Yung sunod sa langit, gusto na kayo pagkayugot, kahimubos, kalagot, o pagkakapasaylo, yun ang Diyos. Laban ko niya ikaw, sunod ka diri. Naapay kalagot, wala pagkakapasaylo sa tigsuon. Amen? Hello? Nagkasuko ka mo sa buwang? Siya ay ang kaligod-god at kalagot na isunan kay usa na siya ng dili mayong pagbati. Hello? Ikatulo, kung sa'y makita sa tao na nagatawag sa Diyos, aktibo sa pag-alagad sa Ginoo. Amen? Matapat, aktibo. Aktibo siya. Ngayon na hospital na isunan. Ingon isuon mga parente, patay na gininom. Naginig, kinabuhi. Sa diyan iso, ikiputangan o ka ng aparato ang lawas, kung naman ito, buhay pa rin, kay active pa yan kasing-kasing, okay? Hello? Ga-active pa ba? Gabitik na igsuon ang kasing-kasing. Hingga na sa pagpangalagad, may igsuonan, kinahalan aktibo. Kailan ang aktibo? Active sa pagpangalagad, panahon na simba mo simba. Panahon sa panaginting, naasya, ulahatod sa Diyos, aktibo, ay matapat aktibo. Hindi na aktibo tayo sa pag-eskwela, hindi aktibo na sa pag-trabaho, hindi aktibo tayo sa puluhaton sa kalibutan. Mas aktibo ka sa panahon na musikman na sa Diyos, manalagad sa Diyos. Amen? Di ba katapat aktibo? Hindi ka na yung hindi ko na pag-kapre tayo rin. Hindi ko na pag-kapre tayo. Kapre tayo rin, hindi ko si Pano. Hello? Silig ganado mga musikman, silig ganado. Hindi na nagpangita sa Diyos. Hallelujah. Ikaupat, hapit ako mahuman, komitado sa buluhaton sa Ginoo. Amen? Ngayon mga tapat, komitado. Saan ang commitment, pastor? Naagi kayo commitment sa Diyos. Amen? Ato sa basahon niwa, kasabot ang uban na Kristohanon sa commitment, sa komitado sa pangalagad sa Diyos. Hello? Roma 12:4-5. Sa trabahoan ni Soon, atong gamiton ng trabahoan, kumpanya o dili pribado o publikong kumpanya. Sa diyang manarbaho ka, dili ka pwede sa masika number 4, dinoon? Dili ka pwede ka magtuhurang ka. Naalin kay trabaho sunod sa kumpanya. Kasi trabaho ni ito, Brad. Tighugas, yung trabaho kasi trabaho ni ito, tiglimpyo, tiguhang bukog, saan lain-lain ang buluhaton sa kumpanya, sunod, hindi ka pwedeng magpuyo lang ka, hello? O may nalamin? Hindi pwedeng suot yung sa Roma, 12:4. Kaya, yung ang Bible may suonan nga, ang matausang Kristohanon, sa mata, sa partit na sa lawas ni Kristo, amen? We are the one of the body of Christ. Sabot mali, usar ka sa lawas ni Kristo. Kinahanglan ang tanang part sa lawas. Ulo ang agahawak na pinapi, tuhod tiil. Ano no? Dili pwede ang dalong-dalawa ay trabaho ni. Dili pwede isang ang ilong ay trabaho, dili pwede ang babaw ay trabaho, dili pwede igsoon ang tiyo ay trabaho. Tanang part sa lawas, nagkadaian ay buluhaton. Hello? Kung kinahanglan naakay buluhaton sa lawas ni Kristo. Kaya kung di na muli huwag ay buluhaton, kung di na muli ang kamot, kasi tawagan eh, paralyze ang kamot.
Daghan mga bahin ang atong lawas. Tinoon? Daghang bahin. O ang matag bahin ni ini may kaugalingong trabaho. Amen? Ay mo katapat kung sa'yo trabaho ni mo sa lawas ni Kristo. Hindi, gusto niya trabaho na mo. Ay mo katapat kasi text lang pa. Amen? Example sa iglesia na isunan. Kanang matag sa balog, limpyo ka, tanong gabis-bis, trabaho na. Amen? Kanang nakuha ka lawa-lawa, ikaw sa simbahan, trabaho na, kuluhato niyo na. Kaya pwede isunan na mga lakas at mga dili, ulihong lawas, party ka sa lawas ni Christ nga. Wala tayo trabaho. Kaya sa dili? Sunod, sa kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha ka Kristo. Ug dagambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Amen. Ako nga pastor, ako'y tigsulti sa pulong sa Dios. Naay drummer. Di ba na pwede igsuon mga kana pastor? Pwede ba? O tara magwali rin, magdugan nagwali sa duha wali. Ay bunta sa tan wali bro. Dili po hindi sa kitang tanan po, mag-limpyo. Lain-lain tang trabaho, amen? Ang kamot sa trabaho, ani? Hindi matapat, ambot. Sa trabaho, ani? Tigsagpa ko so. Hindi trabaho, tigsagpa. Pero usahay ang trabaho, ani, di mga usay, mamuot ka, ani. Amen? Ang trabaho, ani, daghan, di matapat, daghan. Mugunit, di matapat, mugunit. Mugunit. Yes. Siguro kamot ka sa iglesia, amen? Mugunit ka. Ang ilaw sa trabaho, musimhon. Ang baba, marites mo. Ang tulog sa mga baba, magpasalamat ka na sa Ginoo, amen? Mag-apo, usuntik maayo. Ang galungan. Nais sa trabaho, di ba pwede mag-aminaw lang? Kasi kami namin ambot, di pa di kadungog. Kani ba yung kadungog, amen? Ang tingin sa trabaho, ani? Nain trabaho. Kung ang tanang sakop sa lawas ni Kristo yung katapat na akay commitment. Nauna tayo sa commitment na mo, no? Daghan kayo isuon. Walang kabaloon sa imong abilidad. Amen? Yung kasa. Awa ha? Sunod. Sa siya-size. Busa amay nato gamiton ang atong nagkalain-lain katakos mga gasa pili gamiton nato sumala sa grasya nga gihatag sa Dios nga nato dili pwede nga wala kay gasa. Pwede kang gasa-sabok. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, imo na to kini sumala sa pagtuo gani nato. Amen. Bisan pag wala kay abilidad sa simbahan, promosin mo na ka sa pulong sa Dios. Mudasig mo na ka. Ay, ikso mo manaluya na nasig din mo lang ito. Nisabot din mo kaluya. Kasi ako sa ikso mo na abilidad na mudasig, na nasig di balik sa pangalagad sa rin yung idasig. Iya itong gasa, eh. Hallelujah. Ibig sa diri? Sunod na sa city. Kung ang busa amay na, kung may katakos kita sa pag-alagad, tinahanglag mga lagad kita. Amen? May katakos kita sa pagtudlo, magtudlo ka. Sunod. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhat na itong ni. Amen? Uy, katakos dahil na, pwede na dahil na, gasa dahil na. Pure, mura ba, wala na kita nakita sa simbahan ba? Ay, ubos mo ba, tagamang parites sa simbahan? Sige lang, tayo na paminawa mga martis. Kasi matapsan nila na, ay traya na nga, di nadasig siya, amen? Gasa na, di mo, amen? Hello? Gasa na. Oo, sino to? Pagdasig sa uban, buhat na ito gini. Ang buhatag, maghatag na matagayon. Kada na maghatagon ka sa uban. Ang imo igsuon, wala kang masahe na dito eh. Ngayon kayo balay na. O sige, mo na yung masahe yun. Gasa na siya. Naglisod, yung kitabangan, may surat, gasa na niya. Ang nangulo, kinahanglan, magpugi. Hello? GM, magpugi yun. Ngulo man. Hello? Mga leaders, kinahanglan magpugi.
Ang manghimo o magabuhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Amen? Kaluoy ka, mahagasa na siya. Kinahanglan na agit kay trabaho sa lawas ni Kristo. Amen? Dili pwede igsoon nga ang kamot sunod sa atong balay, dili pwede nga usan niya magsigrad ka to. Niya panahon nga, oy, mga na! Una-una pa sa lisa. Wakit trabaho, amin? Di mo subukan hindi ka na anak. Eh mo mga anak ang usa. Grabe na trabaho na bukas lato na nilhi ka masod sa balay. Nagpasa o baboy naglawo ka trabaho. Ang usa nagtugtugla. Kinahanglan ang tanan mulihong sa panibalay. Amen? Eh wala'y blessing na pag kita mulihong. Muna sa sunod sa iglesia, kinahanglan na antay commitment. Mutang tanong sa imong aso. Gamitan na. Amen? Di kay gasa ni musik water ba? Musik water ba? Bisan ito ba? Kaya pagkaupa naman na. Dili na gasa. Tabi ni mo to. Amen? Di ka na sayawan ng gasa. Tigsunan. Hallelujah. Ikalima, mahuman ako. Kung sa'yo makita sa tao nagkatawad sa Diyos, last, nagpadayon na malipayon bisan magkinahon sa panahon. Amen? Padayon na malipayon bisan pag magkinahon sa palibot mo, padayon na sa pag-alagad sa Diyos. Amen? Ngayon, igsoon ako ng Pedro 4:12-13. Malipayon tayo, igsoon. Ayaw si kasubok. Dali ka matiguang. Unang Pedro 4:12-13. Ngayon siya, mga minahal kong igsoon, ayaw ka mo katingala, ayaw ka mo kahimulog sa mga mapait, di ba ka ng pait? Nga mga pagsulay na inyong giatos, ayaw kiniisipan na talagsaon. Amen? Ayaw ko na talagsaon na ni pagsulayan eh. Oh. Ayaw kiniisipan na talagsaon, butang na nahitabo na ninyo na aking mga trials. O ayaw isipan, igsoon na katong trials na niabot ninyo, maulat to, naapay naghanain. Di na po mga langit pasok, nagamit trials. Sabot, hindi ka mga langit sa Diyos. Sunod. Paglipay hinon. Amen? Pag maabot ka niya mga trials, ang pagpindi igsoon sa kaaway, magmaya. Hello? Maglipay hinon na nakaampit ka mo sa mga pag-antos ni Kristo. Ang magmalipayon ka mo, inigpalayag na sa iyang himaya. Amen? Inigbalik ni Kristo may suunan. Wala kabiat na sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan nga sulay, problema, sakit, palatian, kawalan, unig, soong, kapitos, mga pag-PI, mga paglutos, wala kami kitaw sa pagpangalagad. Biyabante ka, inigbalik sa Diyos. Alam niyo, ipinayag na siyang himaya. Makadawan kang inabuhin, wala katapusan. Amen? Hallelujah. Kung kayo kung di atas sa pagpangalagad, gamay ng ulo sa kinabuhi. Hallelujah, sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ba dapat pag-di pa dahil ka, kaya nakaambit ka sa mga pag-antos ni Ginoong Jesus. Amen? Last sa verse, Revelation chapter 3. Nakita mo na na-igsoon sa atong nasod karon. Pinanayan kapitulo 3, 10 sa 12. Tungod kay gituman uman ang anong sugo nga magpanilog ka. Hindi mo katapat, panilog lang. Iligtay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Amen? Aron pagsulay sa tanang mga tao. Ay tanong na wala? Iligtay ka sa Ginoo. Amen? Kaya nagpailog pa ka, huwag itabihan sa pangalangad sa Diyos. Buadha ako dayon, di mo nang Ginoo. Bantayi nga dili maunsa ka ng imong ikuptan at walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Amen? Bantayi ang imong ikuptan o sa imong ikuptan ang imong pagtuo sa Diyos. Ayaw itugod yung mabuhian ng sunan sa dosi. Ang makadaog, himuon mong haligi sa templo sa akong Diyos. O magpabilin kayon siya niini. Isulat mo diha kaniya ang ngalan sa akong Diyos o ang ngalan sa iyang syudad. Sa akong Diyos na mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Diyos. Isulat ko usab kaniya ang bag-ong ngalan. Naay bag-ong ngalan ang Ginoo.
ikaw ra ang sayot kay sunan. Sunod, busa pamadalugan ka, pamati ang iningon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Amen? Ang nagsulti ka oras sa kanya ko, ang balaan ng Espiritu Santo. Daghan kay katalagpang nagsunan at ng mga tao. Kung nagsaan ang Diyos, ang ilikay kaniya sa kalisdanan ang kanihamtag sa kalimutan. Hallelujah. Palindog ka may sunan. Ato kayo ng Diyos.